Mao ni ang farm ni Nanay Mary Vlog sa Belia Floor, Clarin, Bohol. Na ako diri hingtanaw ko og pagbisita sa iyahang nindot nga area sa farm sa Belia Floor. Nako diri ni tan-aw ko diri sa iyahang grotto. Dayon mopadong ko diri sa iyahang area diri padong sa iyahang kwarto. Dayon sa dili pa ko moadto sa iyahang area padong sa iyahang kwarto gyud sa iyang balay, moari na ko sa CR. Pero murag din ana ko mo CR siguro kay murag magdali man ko. Ang ubos ani guys mao ni ang Danicop River. Mao na siya din ha. O mao na di siya guys. Mao na siya ang comfort room. So karon ubalik na lang ko. Ug moingon na lang ko. Hi, bye-bye. Good morning. Happy Sunday.